Kaya. Katos papa ro, hindi ito mo matapot long kayo itong duyan ato, kay sige ragkatulog. Utang lipay-lipay, bayad likay-likay. Ay, tag ni mahal darong kupras no, pero arang-arang baya kay nitubo na bayang presyo. Kana sapak yung kay ng kuprasa na mo ron. 3,000 ka buok nga tag 25 kilo. Tama, makabayad-bayad yung kugutang ana pay bayro nun sa akong mga anak. Noon barato naman tilang mga model. Libor, sungkit, hakot, bunot, lugit. Problema si Gibart na magsihari ang magpana na. Aray, alisa gol. Alisa. Oh, pa, unsa man pa mo gisubok. Tabang sa Kuya Gibart nimo dito kuan, nagbuak man siya, ikaw hinay-hinay pakulob. Dating sakita sa mga batang gyud nako nak. Sakit kay kung likod diri gapos biyahe oh. Lalim ba? Tabangin sa si Kuya nimo kay para makabaligya na ta kay nagsigig baba ang presyo ba. May gayron kay mahal-mahal na lakaw tabangin sa dito. Padto ko niya inaha nga daliag buak kay aron mahalayngan na naon niya. Nigabot ako dito, nabuak na tanan. Sige, lakaw na. Matulog sa ko. Sige, sige pa. Kakapoy aning trabaho away mo tabang. Dali na iya kay patakaling ba. Sige ra big baba ang presyo. Sa akong pagdali nga di man mo munabang. Ay, kaya ramanan mo. Gamay na lang niyo. Sige ra mo glaglag. Antay mo mangayo mo alin ha. Kuha na to dito, hinay-hinay pakulab tong lubi. Sige kaglaag. Uy, Kusog dia ka mo mangayo ha. ay lagi. Paila niya. Uy, nagtapo. Kami kayo ni ba? Kamo laagan kay mo ha. Di mo manabang kabalo mo may trabaho dire. Antay mo mangayo mo mahalin ni. Kuno ba na niya? Ay, dugay kay kalihok. Ganihara kag linaag ha. Oo. Amas papa. Ito, tulog. Amahan nga, di mo tabang. Pakagaw, sus, labay ko siyang naong. Kita niya, pagkakapaylo niya ha. Naong ka rin mo lagi. Siburito kinako ni. Mulaag, kusog kay mulaag, patrapahon. Sibat-sibat. Dapat mo. Bantay ka, tanawang ko na, gwa pa kayo tangi mo diya ha. Miyas bula, uy. Kasi, kuha na na. Oh, lako na ko gagawin niyo. Alin sa na niya, ipail. Lako kayo. Patong-patong. Bantay ka, di na mo pagkapail, ana ha. Lagi. Ako na ko. Miya, uy. Ay sige, kao na ng bula. Maka, daot tas tiyan. Gusto kag, malipang kag mantika. Hindi diha. Bantay lang kag wa jud kay na file ron di ano, bisag kuan, wa pa nimo na isugdan. Bantay lang kag. Mahuman ko dig tap kuan ron. Tan-awon ko dai mo agi. Pag wa kay na kuan, katilaw ka sa kuha. Apilon pa ko nas papa. Dala. Dala yan, ay pa bula niya oh. Pagpay oh. Una pa. Kagak bula uy. Diba, isa pa yan. Yan, dali, kaya wala ko pay na nun ba oh. Put na akong pay. Madali. Wow. Bantay lang kag wa nimo na taro ko kabens diha ron. Wapa kayo pagpay pa oh. Oo, bili oh. Sige, kayapit na ko mga dire. Bantay lang jud karon no. Bantay lang ka. Kamay na lay kulang mahuman ako dire tan-awon ko na imong agi. Wa gay ka karens diha karon Ilagi dyan sa kuwaron. Katos papa ro, hindi ito mo matapot long kayo itong duyan ato, kay sige ragkatulog. Di mo tabang. Kanawa ro. Sakit ang lawas. Unsa? Sakit ang lawas. Sakit ang lawas. Wa man to'y trabaho. Kasi kuwan niya, tarungan akong gipa sugo sa imo ha. Bantay lang karon. Sige na, yaran sa diya. Mana. Kaya lang tos papa ron, putlong kutong duyan ato kay sige ragkatulog. Maupay sigig. Baba ang presyo.
Magsige hinog katulog imbis mutabang aning pagbuak sa luwi para dali ra makapisar. Nya sige hinog katulog sa duyan. Pantay lang. Putlong ko na yung duyan para mutabang na to dire. Kaya? Kaya pa kaya? Kaon ko na kuan. Magalang tabangan na ka. Kapanuyap ya. Yung tag kuan diri pakulog. Tabayon tani mong lubi. Salamat kay tabangan tika. Bala ka diya. Kay Wa may napakulob dire bisag isa. Ang sugtong. Bantay lang ka bataa karon. Maayo ani putlo ning duyanan ni kay sige kag katulog amahana ka. So, nag-shout out me guys no, nag-pros yung Big Heart pro namin ron dire. Then shout out kay Seiji Tungkaling Bakong sa Spamas Tigos Campus, then kay Jenjen sa Butika sa Saba kayong patog. Ano ni? Gansa. Gansa guys, Saba kayong Duha ka gansa. gansa, saba kay na sila. So kay Cassie Villarin, shout out. Then kay Rina Jailo, Derek Pandakan, Mercy PWD, Anami Amarante, Michael Binsulan, Ricky Igos, Emily J. Bantilan, Red Hot Chili Pepper, shout out no. Grace Naparan, Joseph Elden Dumiles, Luis Paler, Elena M. Puesto, Helbert Bicoy, John Prisa de la Serna, Yan Yan, Destroyer, Pinky Bangka, shout out. Then kay Jolinard Dumasapal, then kay Maripin ng Davao, Felix at Chopero, okay, Mikaisi Patak, shout out. Then kay Ranger CPO Cyborgs, then kay Ariel Putoy. Then so kanal ikaw king naka shout out. shoutout din ako si Kurt Paul mo nun, si Kim mo nun. Ikaw Dave. Shoutout din ako to akong ka-chat sa Davao dapit sa nakalimot ko siyang pangalan. Ay subscriber. Oh. Sana all yun na subscriber ni Kuan naka-give heart. Then kana lang guys, so para sa mga gusto magpa-shoutout sunod, comment lang mo. Kanang mo comment mo about sa video tapos butngin yung hashtag katang. Mo na mong i-shoutout na yung hashtag katang. So kana lang guys. Thank you and God bless. More power. Say Kaya bala dere. Signing off.